Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kabad. Assalamualaikum, ang kalinaw sa labawang kagahom mana kaninyo ug mayong adlaw kaninyong tanan. Karon amo na usab nga ipaila-ila kaninyo kung kinsa man si Muhammad. Ang kalinaw sa Allah magauban kaniya. Tungod kay mao manggod kini ang wala nato mailhi. Pagkatapos ni Hesukristo ni banus o ni sunod si Muhammad, ang kalinaw sa Allah ana kaniya. O si Muhammad natao siya sa Makkah, ug ang Makkah maoy pusod, maoy sentro sa tibuok kalibutan. Ug diha ang pinakaunang simbahan kanang Kaaba nga gitukod pa na ni Adan, ang kalinaw maana kaniya, ug gisundan ni Abraham, ang kalinaw maana kanilang tanan. Ug si Muhammad dili siya ingon sama sa Kristiyano nga gihimo nilang anak sa Dios o gihimo nilang Dios si Hesukristo, ang kalinaw sa Allah magauban kang Hesus. Tungod kay siya tao siya, ug siya mao ang silyo o katapusan sa tanan propeta. So sa iyahan na gitapos, gi-final ang tanan nga mensahe. Unsaon man gyud pag-ampo ang labaw makagagahom, parang dili kita makaimbento og mga nagkadaiyang pag-ampo. So kana si Muhammad gikan kana siya kang propeta Ismael nga kinamagulangan nga anak ni Abraham, no? Ang kalinaw man na kanila. Ug kana siya wala na siya magbuhat o magdoktrina sa bag-ong doktrina. Iyang maugyapon ang gitudlo sa unang tao nga gibuhat sa Allah mao si Adan, hantud na kang Noah, hantud kang Abraham, hantud na kang Ismael, kang Isaac, hantud kang David, kang Solomon, hantud na niabot na si Moises, si John the Baptist, Juan Bautista, ug si Hesukristo, ang kalinaw sa Allah magauban kanilang tanan. Gitapos niya ang tanan-tanan mensahe. Mao kana ang Al-Quran. Naa diha ang tanan nga mga mensahe sa tanan propeta. Kung pangitaon nimo ang tinuod nga Injil or ang Ebanghelyo, ana sa Quran. Na mismo si Jesus ang nagsulti nga giasoy sa Allah ang iyahang mga gipanulti og ang nahitabo kaniya. So mo ni ang atong dapat linawon kay kinahanglan nga ninyo siyang mailhan haron ninyo masabtan o mahibalan ang usaon pagsulod sa paraiso. Kay dili ba ta kasulod sa paraiso kung dili ta musimba sa nag-inusarang Dios ug atong sundon ang propeta nga gisugo niya sa ilang kapanahunan. So ang naluwas sa panahon ni Moses katong namulong sa la ilaha illallah Musa Rasulullah. So gisunod nila si Musa ug nagkabaton sila paraiso. Mao gyapon sa panahon ni Jesus, walay laing Dios nga simbahong gawas kanimo lamang Allah, ug si Jesus ang sulugoon o propeta. So nahiluwas sila. Karon mao kini karon sa panahon nga nahabilin o gibilin sa katong katapusang propeta, kaya kung gusto ka mosulod sa paraiso, imo siyang ilhon, imo siyang dawaton, sundon la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. So si Muhammad, ang iyang papa si Abdullah, ang iyang mama si Amina, nga nagikan kini sila sa kang Ismael. Ug nabiya na sa inyuhang basahon nga sa Deuteronomy 18 verse 18 nga namulong didto, I will raise them up a prophet like unto thee, no? Nga iyahang ipaabot diha kaninyo ang propeta na susama kanimo, susama kay Moises from among their brethren, nga gikan sa kanilang mga kaliwatan o mga kaigsuunan o mga kaparintihan. Ang kaparintihan sa mga Hudyo walay laing kundi ang mga Arabo.
Kay ang ilang mga lulo managsuon, si Isaac ug si Ismael. Mao na walay laing ni gawas nga propeta nga gikan sa mga Arabo nga mga magulang nila nga mga pagkaparintihan, kundi si propeta Muhammad. Ug ang iyang gitudlo, ang tanan gitudlo sa tanan propeta nga isa lamang kayod ang Dios, labang makagahom, ug siya lamang ang pagasimbahon, wa nay lain pa, ug pagatumanon ang tanan propeta, ug matuman nato ang tanan propeta diri kay propeta Muhammad. So mao lang kanang atong maipahiambit ya kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, ug sa sunod usab kung ato na kitay panahon maluoy ang Allah insyaallah, ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Assalamualaikum, ang kalinaw sa Allah o sa labang makagaom maanaa kaninyo. Daghang salamat.